Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka award-winning teacher ug international scholar si Dr. Marcelita Handayan Labial. Dr. Marcelita, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag say ug mayong buntag mga kapuso sa tibuok Mindanao. I am very happy to be here. Ma'am, pila na ba ka katuig nagserbisyo isip usa ka teacher educator ug presently asa ka nga educational institution nagatudlo? Dili gid unta na ako ni gusto iingon og pila na katuig no kay inyo dayong matag-an akong edad no. Pero joking aside say, this is my 26th year in the teaching profession. And right now, I am connected with Capital University Graduate School as a professor. But when I received the award given by Metrobank Foundation, I was connected with Xavier University High School. In 2010, giila ka isip Metrobank Most Outstanding Teacher Awardee. Unsa ba ang imong nahimong significant contribution sa education sector ingon man sa community, ma'am? Usa ana sa mga butang akong nahimo kana bitaw I bring out the best in people. So I'd like to qualify that no kanang I bring out the best in my students. For example no in before ko na awardan daghan kaayo ko og nahimo nga mga champions ng mga estudyante under my coaching labi na sa field sa speech no. So naghatag mi og dungog sa eskwelahan sa Cagayan no sa syudad o even sa region kay we competed for national levels man sa katong mga competitions nga among giapilan. So not only sa mga bata no nga akong bring out ko ilahang I bring out the best in them sa mga teachers ko before when I was connected by the Xavier High School I was also bringing out the best in my teachers. In fact I helped them in really pursuing their master's degree, katong gusto na maghuman sa ilang PhD. I also supported them and I even looked for scholarships. No? Now, balik ka lang po na ko tong sa mga bata, no? Nga, naay mga bata before when I was still teaching. Kanami itong mga bright, mga maayong mga bata ba, pero galisod-gali financially. So, ako silang gipangitaan og scholarship and so I approached one benefactor para nga matabangan ang mga bata nga maghuman gid sila sa ilahang high school nga dili na sila gali magproblema kung asa sila mangita ibayad sa tuition. And I was also engaged actively on teacher training no. So teacher training dire sa aning mga sa school nga level, sa city nga level, sa regional nga level. So even sa national level kay I was also a national trainer for teachers. So kana mo na sa komunidad also napud mi outreach program no sa una kanang sa DSWD Home for Girls when we provided no I was the initiator adto. We provided kanang literacy program kanang bitaw sa mga bata bitaw nga naa sa Home for Girls. So we provided them together with the English department sa katong school nga akong connected to before. We provided the kids with books and then we taught them how to read. Ma'am, after being awarded as the outstanding teacher, paunsa nimo napadayon ang pagpatuman sa imong mga lakang sa pagpalambo sa matang sa edukasyon hangtod sa karon? So when you get an award, it's not just an award for decoration. Mura na siya kibali og imong gahom pero dili na siya nga ipanghinambog, gahom na siya para maitabang nimo sa ubang tao, no? So after the awarding, nagpadayon ko sa akong teacher training, no? So kana nga aktibidades no pag-train sa teachers dili lang na siya nga diri nako gahimuon sa Pilipinas no nahimo sad nako na siya sa abroad. In fact, in 2018 I was in Ohio, Kent State University in Ohio to train teachers who were coming from different parts of the globe who were scholars sa US who went to the United States for a special program. So I was given 2 occasions there to train teachers, no, particularly on the integration of technology, particularly ang Edmodo nga technology and ganing handling large classes. So duha to ka buok
trainings akong gihatag dito sa Ohio in 2018. Ma'am, unsa ba ka-importante ang self-improvement ingon man sa imong profession as a teacher? When you are a teacher, di ba, nakaagi man gid ta og nag-eskwela ta, di ba magsango man gid ta sa maestra, no? So, kung ikaw ang maestra, mosango ang mga estudyante sa imo. If you are limited as a teacher, so limited pud ang imong ma-impart sa mga bata. So, if you have improved yourselves professionally and personally also, di ba you have more opportunities to help ba? Matabangan nimong mga bata. Kita na bang mga maestra kay dili lang mga bata ang natabangan, napay mga ginikanan, napay mga other stakeholders. So if you are kaning teacher nga dili ga-improve sa imong kaugalingon, gamay ang imong maitabang na ako I am a believer really sa saying bitaw nga you cannot give what you do not have. So kung limited ka or wala ka ana, wala kay maitabang. Daghang salamat Dr. Marcelita sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon nga mahimong inspirasyon sa mga kabataan ug sa uban pang mga teachers. Salamat Sadsay, salamat mga kapuso.